Joyful Thanksgiving Day, GIL, DGH, Alicia. Ani ana usab ko karon sa inyong atubangan aron sa pagsulti kung unsa ka maayo ang Dios sa akong kinabuhi. So wala pa day kailan ako day si Carissa Salada. O karon akong i-testify ang gihimo sa Ginoo sa kinabuhi sa akong bana. Nakaniadto dakong kontra sa akong pagtuo. Nga tan-aw nako lisod gayud makabig. Pero grasya ra jud sa Ginoo ang tanan basta di lang jud ta mo give up sa papangalagad sa Ginoo, tubagon gayud ang atong mga pag-ampo. Murag 5 years na tingali sukad siya nakabig, pero sa mga tuig nga nilabay tungod pod sa iyang trabaho nga naa sa barko panagsalang matudluan, akong nakita nga dugay gayud ang kabag-uhan nagmanifest sa iyang kinabuhi. Murag wala pay nadungog nga word of God, maminaw og wali, murag lain gihuna-huna. Pero grasya ra jud sa Ginoo ang tanan. Pinaagi sa mga pagtudlo ug paggiya sa alagad sa Ginoo, dako nga kadaugan para nako nga aduna nay improvement mo respond na ug naanay panabot sa una nga nagduha-duha mo apply og giving karon mo apply na naanay heart nga mampagamit as a channel nga ma-provide ang uban nga musical instrument. Sa una nga tukar-tukar pa ang pagkatalimadji pero karon wala na. Aduna na improvement ang among relasyon kay akong nasabtan nga as a wife napod ko'y dakong pagkuwang diha niya. Ug mao lagi na if you change, everything changes. Sa una nga awayon karon sweet na. Although naa pa may mga negative nga makita diha niya, pero dako na jud ang kabag-uhan nga kung nakita diha niya. Trust the process kay one day i-grant gayud sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Basta di lang jud ta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug akong gipasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi sa akong manghod nga nakabig siya nga sa una gisera na ni siya pero wala nakapadayon tungod kay gibabagan sa iyang asawa nga naay kondisyon nga kun mo padayon siya biyaan siya sa iyang pamilya ug dili na sila mapakita diha niya tuod man nadaog siya sa maong sitwasyon pero wala jud ko muundang sa Ginoo nga one day ang Dios maghatag og pamaagi para nila nga makabig usab sila. Niabot sa punto nga ang manghod na sakit ako jud ni gi-claim sa Ginoo nga ang tanang panghitabo pamaagi jud ni sa Ginoo before minidong sa ospital kauban diyang asawa ako siyang giingnan nga adto ko sa church nga maghuwat kay na ako'y kuhaon pero ang akong tumong is aron maprihan sidya og grabe ang Ginoo nga tanang mga gi-declare para nila ilabi na ang provision diha-diha na adyoy ni offer nga mohatag sa maong billing sa ospital bisan pa man that time wa pa masayod sila og pila jay bayronon ug bisan pa man nakasayod sila nga 176,000 ang maong bayronon kay dito man sa private wala jud sila nagduha-duha nga mohatag og cash. Grabe ang provision og favor nga gihatag sa Ginoo diha nila og nakasinati usab ang akong manghod og dakong milagro nakapila na siya gi-x-rayhan kawalo na siguro og giingnan siya sa doktor nga last na lang nga x-ray kung naapay sod x-ray ay CT scan siya o makita sa CT scan nga naapay sulod sa iyang baga operahan siya og utro o i-direct na sa iyang baga so grabe jud atong na time ba nga makaingon ka nga Lord unsa man ni nga testing di ko mosugot Lord nga ing-ani nga mahitabo sa mga ato nga time lakaw man ko agahong among binaji ni chat na ho nga clear na daw ang maong x-ray so grabe bisan pa man galakaw ko ga gadahig jud ko sa Ginoo ug nagpasalamat ko sa Ginoo sa dako ni diyang kaayo nga gihatag diri namo bisan pa mga pag-ampo mga declaration gitubag jud niya og ang tanang panghitabo gialaw sa Ginoo nga diin nakabig sila uban iyang asawa na usa ka answered prayer o katumanan sa mensahe sa Ginoo sa the year of enlargement nga akong nasinati. Gawas pa ni ana nakasinati akong manghod gipre iyang anak pinaagi pod sa giya ni Apostle Glenn nga unsay buhaton maayo sa dingging nga wa sila niagi og nagpa-doktor
ug adto nga time nakasinati gayud og kaayuhan ang iyang anak. Grasya ra jud sa Ginoo ang tanan, no? Nga sa dihang kinasing-kasing tang moduol mo surrender ngadto sa Ginoo, makasinati gayud kaayuhan. So, ug gawas pod niya ana, no? Dakong pibor pod sa iyang asawa nga nakatrabaho diin duol ra sa iyang balay, pwede silang uli, buluhaton, pwede siyang makaapil kay naara sa duol, o pwede ra pod siya mananghid kay musugot ra man po ang iyang amo. Usa pod nga akong gipasalamatan sa Ginoo nga nabalik ko sa pag-atiman sa pag-lead og house church sa mga youth. Ug kini usa ka dakong pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo nga bisan wala ko nangayo, wala na ako gipangayo, iya gayong gihatag. Kay ang kahigayunan sa pagdala og mga katawhan wala man ni gihatag ni bisan kinsa lang. Sa pagsulod sa the year of conquering of territories, akong giklaim nga tuloy-tuloy ang pag-conquer sa territory sa akong pamilya. Ang mga testimony akong kaning gisilyuhan sa hamiling nga dugo ni Ginoong Hesus nga akong gipasalamatan sa atong buhi nga Dios ang tanan. Sa makausap pa, Happy Thanksgiving Day, JIL DGH Alicia.